Usa ka lalaki ang namatay, samtang usa pa ang naangol human maaksidente ang usa ka soft drink panel truck sa National Road, Upper Sabang, Barangay Poblacion Kaputian, Kaputian District, Island Garden City of Samal. Base sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, nagbiyahe ang truck sa paubos nga bahin. Dihang kalit nga napakyas ang preno niini. O gumikan niini wala na makontrol sa driver ang sakyanan ug mibangga sa kilid sa embankment. Sa maong panghitabo, milukso gikan sa truck ang usa ka pasahero aron malikayan ng peligro. Dali nga gidala ang mga responders sa CDRRMO Igacos ang duha ka sakay sa maong truck ngadto sa Davao del Norte Hospital, Igacos Zone alang sa pagpaalim. Apan gideklara nga dead on arrival ang usa tungod sa grabing samad nga iyang naangkon. Samtang ana-ana sa lig-on nga kahimtang ang kauban niini. Padayon sab karon nga giimbestigahan ang maong insidente.